freezer na ni siya karon bangko. Yeah, akong gipalit karon. Ay, pagpara ni mo, imong pares buwan na lang na to. Palit na ta og bangko na to sa to motor. Ay, gupa. Nagaay. Tusok guys. Makina niya. Pagpunta na ako mag-gubo. Release kita. Malay. Ay, moba. Ay, malay. Bangko. Alright. Silat na akong motor. Dalay. Sir Batu. Aliyan natin. Sakto kayo. Number na ako sa akong jersey. Number 10. Yan na, manabot. Table. 1,394. Table and 200. Right, mga pwede. Naman na. Ang gipayo ang motor. Ito signal light. Bago nga Sir Batu. Bago bangko. Para sinata mag tabon-tabon kay daot nang itong isa ka bangko. O niya. May ni plastic na ilalom. Dili na putaw. Katang yung primero gidaan niya bangko putaw. Ngayon. Nindot ani nindot. Ay, Sir Batu deh.